Yo, what's up mga kalabo? It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. So guys, nami buhaton nga challenge. Oh no, this is not a challenge. This is our show. And our show is entitled Spin Mga Bugo. Ang kriteria ni nga duwa no is amo lang ibutang sa screen dara. Alright, so dara di amo ang kanang ko ano? Mao ni ang among i-spin. Ang maka-spin ani syempre ang mga bugo ra gyud nga mapilde. So ako kauban, syempre walay lain. Team bugo, mga bugo, pasok. Bugo. Okay. Alright, so doon na kay Kuan. Spin mga bugo, nya ani siya twist. So ang twist is magduwa mi og Pagilong! Shut up! So ang twist is magduwa mi cards. O di na ka magdugay. Ang start na ka. Oh, babo sa tanan. Mao na imbento ni nga show is tungod sa quarantine. Wala mi live mabuhat. Wala mi live ma-content. Wala, hindi masulti. Alright, let's start na. Let's go! Round 1! One, two, three, go! No! Iwan sa King. George! Ang pin... Ang mapildi, maoy mo una o Bugo ang host! Bugo! Istiap na Gi! Lord, patawad! Easy! Inom tulo kabasong tubig! Easy! Healthy! Healthy! Are! Sayunar ka, George eh! Ay, kung ano ka mabayayo? Kung ano, grabe na din mo eh! Tulong ka glass! Tulong ka glass! Nandito lo ko baso nga ko nga. Nga yun. Sige lang, manindot ano? Sige kanina anak pa mo. Maputi managit. Me no me. May ayaw. Oh, solya to jilo. Oh, sadli dito, Jilo. Wala. Ay, mabusgok, mabuhak yun. Ay magbak. Okay ya. Four size. Si Jigo. Naku! Patay niyo siya! Jack ya! Jack ya! Kuya ko. Spin! Spin, bugo! Spin mo na bugo. Patay ka Joshua. Bugo si Joshua! Bugo! Kaon kami sito. Kaon kami sito. Bibigyan panitan na! Palitan mo. Panitan naman. Dili! Ay! Guys! Dili panitan ang limonsito! Yes. Usapon yun siya. Usapon, ana-ana yun. Let's go mga kaibigan! Ipagdool sa... Dapat dili mo gubang now. Hindi, largo ka una. Wala ka. Uy, love yung kaunoy. Una na, may lain na. Kaunoy. Ha? Ayo. Nabulgam yun! Nabulgam! Love yoy. Paitong? Alright, Bugo Joshua mga kaibigan. Oh, 1-1 na yung standing nga, 1-1. Okay na? Spin. Kaog sili! Kaog sili! Ano yung mga Nescafe. Kapait. Ako ninipilit ka mo tayo na. Lawayan ito na una, hindi.
Pabuguan, pabuguan, pabuguan. Oh, jadi. Pabuguan, pabuguan, pabuguan. Ang bugo kay Joshua. Ay, ay. Ay. Alas, alas. Alas. Jak. Jak. Ah, hindi! Hindi! 1, 2, 3, go! Pabuguan, pabuguan, pabuguan. Ang bugo kay Uno. Bugo! Spin, spin, spin! Spin! Let's go! Isa ito na yun, dugay kayo. Kaon sili, kaon sili, kaon sili, kaon sili. Let's go! Inom, hindi ball! Sustansya na. Oo. Sustansya kayo? Makaupaw. Gamay lang, oy! Sa kutsara. Mano, eh? Kaya mo na, silin. Nga, maramag Chaser. Kay una to sana, hindi ko. Okay, 1, 2, 3. Safe na ginagawa, oh! Ay, gana! Par. Alas! Piyak! Oh, dako ko na. Alas! Jack! Queen! Patay din Lina! Pwede man kay King man. O nyak, na Queen Jack! Oh, daog ko. King man ako. Sili, jigo. King man yan. Oh, King! 1, 2, 3, go! Pabuguan, pabuguan, pabuguan ang bugo kay Zico! Ikaw man kay. Kay mo Jack man nga iya kay Queen. Alas mo na ko. Alas man niya. Spin, Zico! Mr. Bugo, Mr. Bugo! Kaon sila! Jack patabi. Sabi ka baso, Jig! Muli ko na Isaw, Tridano! mangga ba? Kurugig ka mo. Wala na, ayaw mo na. Sama na, girl. Tama na. Ruga mo rin mo ka mo, Doy. Tama yun. Wala Tama na. Kana. Grabe ka daghan ang lalay. Gamay na ito, Jig. Uwin mo eh. Bual pa. Bugo ka! Hindi, parehasa mo na. Bugo ka! Basta. Okay kayo! Hildi na ko! Pwede na ako. Oy, Grabe, hindi mo building ng baraha ah! Kasurtian mo siguro sa Joshua! Spin! Sili. Mana siya kaon ng zito? Suka. Suka! 1, 2, 3, go! Pabuguan, pabuguan, pabuguan ang bugo ka Joshua! Paktolo na! Paktolo na! Agoy, marites ni Hiye. Sagol patis, oh. Sagol patis. Malagsug. Ano ba na? Hutda, oy. Lamig. Ayo ang kutya. Wala kalibanga, ang ikaw ba? Sayong mga Alas. na. Dito daw. Bon! Patay! Nababaan! 1, 2, 3, go! Pabubuan! Pabubuan! Ang bumo kay Carlo! Ang lig. Speed! Bantay, og Speed! sili. Kaon sili! Kaon sili! Nanuhon! Inom suka. Lain din ang suka ni ginom ko. Easy! Lah. Sa kamuta, doy! Pasmado! Uy, kuha mo, doy! Huwag mo ito mapuno sa kutsara! Patuloy na lang gamay. Hindi gamay. Mama, napili. Ako letik ko na ba? Magkamot mo, dakuwag, limpyoho na to, anay. Okay na. Pasok ka. Nano? May kaya. Mamay mo yung tiyan. Nano? Tuan. Ang big ba ito? Sige ko na. Na! Jack! Yeah!
Pilyondo, pilyondo. Tabuguan, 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 parji. Tabuguan, One, two, three. Pabubuan, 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 pabubuan si Kondo. Bugo. Ako'y bugo. Spin, Pero spin, kamoy bright. spin, spin, spin. Ibe. Dua na ni mo. Sili, sili, sili. Kape! Kape, kape. Kana, okay. Samo dyan nagkapait. Paano sa tila? Tila dyan. Ginasig di kaya. Tila tayo ni Diyos mo. Siya rin itilap sa tumbler. Ah! Ang tumbler man. Na si Ay, George. ay, ay. George Pildi. George Pildi. Pabubuan, pabubuan si George Pildi. Wait, Ay, wait, okay wait. na, Wala, Jico. wala. Ano, tao, tao. Woo! Nay, nay, nay. Pabubuan, pabubuan. Kami genius. Spin na, spin, spin, spin. Spin, spin. Wala, patay, jackpot. Spin again, spin again. Spin again. Spin again, spin again. Lord. Let's go, let's go, let's go. Lord Monggos. Lord Jonggos. Hoy. Patis, patis. Ano? Nakilabas sa Uy, sunod. rin na naman eh. Hindi, mas nila, spin niya kayo. Hindi na, kanindot. Game. Tara. Same color! Dugo ni George! Ano man eh? Tao man eh? Tao ba si? Oh, naitaw. Mua. Ako'y tao. Naitaw. Mua. Ito. Naitaw, villager! Ay, daog ko, street, street! One, two, three, go! Pabubuan, pabubuan, pabubuan! Yan, tulog. Natulawag ka ni. Tolo na mo. Tolo yun, no? Tolo yan! Garang siyo! Spin! Spin! Lord Monggos, Lord Wala, Monggos. patay, jackpot. Yan nasa kuha ka tong gapon. Oy! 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 Mika, ay! Quick chow! Sito ni Bay! Parang hirap yan. Kamay lang. Kala nga, kala. Grabe. Ala na. A few moments later. So ayun po mga kaibigan, no, kasalukuyan po kami nagkakaroon ngayon ng mga di inaasahang mga pangyayari. Oh, gidupang. Coronavirus. Sige, pantay, hindi na kinawaro tungos ko, anak.